Lagi pamati, kanina gani kag gamay-gamay atong gihilot ako. Awa jud ko kipansin babae. Ako, Natugro. alam ba ko kung Natugro lalagi na ko noon. gipamati. Gamay Mas ko. naman Diyos. Wala Kung may sige kaglawas na magligo. nagay ko. Alam ba ko gilot ya? Ah, Well, lalagi Ano ko gipamati Diyos, gud. ikaw maginisip ka na ko. Ikasakit na at sakit, ikito mangilot. Ano siya, wala. Ya karon. Ako hilig ko pahilot ko. Karon? Pinggit ka na. mag-explain ko sa imo ha, boss, paminawa ko ha. Ayun. Mag-explain ko paminawa ko ninyo kay importante kini sa tong kalawasan. Dili lang para sa inyo, apil pud ko, no? Kani dire kung pa mamasayod mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha? Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha? Automatic kumutaas ang atong uric Wala si acid. mami. Ang atong dugo mag-sticky gina siya. Dili maayong circular sa dugo ha. So kung mabot ang time nga di na magtarog circular ang atong dugo, kung ato na i-refer sa doktor, mo na pinakababa nga rason nganong i-dialysis sa tao ha. Depende lang sa doktor, depende po na sa ato ang kondisyon. So karon, pag motake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang uric acid kani dire, ang mapektuhan sa tao hapsing lawas kaning wala may maygo. Kung motake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang sugar kani dire, ang mapektuhan sa tao hapsing lawas kaning tuo may maygo. Mo na kung namoy nakita o namoy napansin nga nga stroke dili parehas. Kung namoy nakitaan, no? Ngano ang stroke, ngano nawala, napoy to. So karon pag-atake sa stroke, sugar ang uric nagsabay na gyud prostaggas. So ang resulta na niya gulay na gyud, no? Di na gyud nakatarog lakaw, pero pwede na to matabangan. Napoy umang atake nga pati ba madamay, no? So mo na manikamot dito sir nga wanang dialysis, wala nang stroke, wala nang mild stroke. Manikamot to sir. Kani dire nga atong uric acid mo taas ha. Una-una bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Ha? Boss? Boss? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga nay kaliskis. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kandeng. Lamang loob ha? Labi na gyud si karne ha. Di mo ka kami nigarilyo? Di ka manigarilyo? Rilyo. Inom. Usahay na. Sahara. Ay, Ay, biyahe. sahara. Tayo, Wala man tayo makinarya nga. Wala man tayo makinarya mo baso sa mong uric ug tason. Pili atong basihan kung masakitan ka ha. Sakit kamay? Kumay yun. Dili sakit dili. Dito. Kanang gitandog na kunin mo ay kumpiyansa ni dako na biya Lusay ni siya ha. Kaning lusaya pag di nato ni tandogon mo dako ni mo ni hinungdan nganong na tao nga magsungkod-sungkod wa ko sa stroke. Ko sa mild stroke. Mugahe na kalit basket kayo. Mo ni siya hinungdan. Ang tawag kanin niya osteoarthritis ha. Osteoarthritis, ni arthritis, kanihel arthritis. Kaning arthritis sa boss. Para malikayan na tong di ni mo atake po, una-una bawal mo kag itlog, manok, itlog, manok, ginamos, bulat, uyap, pasayan, alimango, balot, ha? Di magkakam kag balot. Ha? Kaon gamay. Okay, hilot na mo-explain pa no? Para sa kayuhan. Mugahe ko na say. Mm. Saka sa kuwan. Bakit tayo lagi na, nasudutla na dyan ka, na dyan, Nali katapat. na dyan kita. Ay, di na lang ko. Padlock. Depende man gud na sa sakit. Ganin nga. Yung agmantag sakit. Gi-underestimate mangyara ko tong gamay kani luoy kini gamayan ni ron. Wala gyud oy, kumong tanaw ra gud do. Gamay pa ani oh. Gamay lagi kay lawas. Natugro eh. Wala agay. Pagbantaron, kuwan siguro siya, anak siguro siya gilot. Gilot ka. Dugal ko ka pahal kayo. Tungkol yung sikit na siya. Busy po, busy. Lalagi pamati yun. Dito pwede magbasa ron na. Kaya karon ko di sa tamalikat.
Iya, do ipahilot yung diri daw. Diri. Ano sa Elmo, boss? Hmm? Elmo. Share mo. Ah, hindi mo. Apiro pa. Wala ilang sili, ha? Ang daming sili, ha? Nga nagbawal walo. Unsa kito dre? Kalimot. Stroke. Uric acid. Oh, uric acid. Kani unsa kito? Pepsi. Kuan. Diabetes. Dili. Sugar. Ha? Mag-video. Sugar. Ha? Sugar. Oh, very good. Sugar. Ikaw Ah, kikilot. uric acid, sugar. Namo gud exam ni hiluta. O gani. Oh, Lumawin siya hat dito sa matanan. Ay sa... Ano ito? Balon? Mm. Ay, lapilo. Nga So, ito bukan. automatic, kita tanang tao, nabi sugar ang atong lawas. Di man mo barot ang tao kung wala sugar ang atong lawas. So, manikamot ng yuta, ang atong sugar mag-level, or di mo taas ang atong sugar, ha? Well, So, bawal ani, soft drinks, kape, juice. Soft drinks, kape, juice, ha? Di magkakamay ng soft drinks. Kanang akong bata